Unsa gayod ang infierno matud sa pulong sa Dios? Nakoy kaila nagsulti nga kini ang kinabuhi nga puno sa pag-antos mao na kini ang infierno. Ang isa po nagsulti nga ang infierno mao kanang lubnganan sa mga patay. Apan mao bagid nang giingon sa pulong sa Dios? Tunan ta kung unsa gayud ang infierno matud sa pulong sa Dios. Unsa ang infierno matud sa pulong sa Dios? Unang-una, usa kini ka literal nga kalayo. Ingon pa sa Mateo 5:22, bisan kinsa mo ingon, buang ka, mahiagom sa infierno nga kalayo. Klaro kayo mga igsoon, gasulti ang pulong sa Dios, infierno nga kalayo. So literal nga kalayo kini siya. Kanang duha ka pulong nga infierno nga kalayo, gikan kana sa pulong nga Gehenna. Sa maning Gehenna? Kining Gehenna mao ni siya ang Valley of Hinnom. Kini nga lugar sa una nga panahon, usa kini ka lugar diin ang mga Israelites magahalad sa Dios og bata. Unya kining mga bata nga ilang ihalad ila kining sunugon. Dautan nga klase nga buhat. Nadugay kini nga valley nahimo kining basurahan sa mga Israelites, sa mga nagpuyo sa city of Jerusalem. Didto nila ilabay ang tanan nilang basura ug ila kining sunugon nga basura. Kay basurahan man gani nga dako, ang kalayo di adto dili mapalong og anaa po'y mga ulod dayani. Busa kini nga lugar gihimo kini nga ilustrasyon ni Kristo Jesus kung unsa ang adtuan sa mga tawo nga dili motuo og Dios, musupak sa Dios. Ilabay sila sa Gehenna, diin ang kalayo dili mapalong. Apan unsay kalahian sa Gehenna ug Hades? Now, ang Hades aron ni tulo kami ni. Unang-una, ang Hades usa kini ka lubnganan. Tinuod usa kini ka lubnganan. Apan dili kayo kana ginagamit sa pulong sa Dios nga meaning pag muhiskot siya og Hades. Now, ikaduha, mao kini ang lugar diin ilabay ang mga daotang tawo. Silutan sila diadto. O ikatulo, mao kini ang lugar nga wala ato makita. Lugar kini sa mga nangamatay na. Mao kini ang tulo ka meaning sa Hades. Apan ang Gehenna usa lang ang meaning niya ni. Mao kini ang final place diin ilabay ang mga tawo nga dili gatuo sa Ginoo. Ug kini nga lugar adunay kalayo nga dili mapalong. Ingon pa sa Pinadayag kapitulo 21:8, apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno ug sa mga makihilawason o sa mga lumayan o sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos o sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagsilaob sa kalayo ug asopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ingon ang pulong sa Ginoo, linaw nga nagasilaob sa kalayo o sa kini ka lake of fire. So kung ang isa ka tawo maimpyerno, makita kayo niya ang literal fire nga nasa iyang palibot. Magabi ninyo, dili lang ni lake of fire ang impyerno, kundi usap po kini ka lake of sulfur. Ingon ang pulong sa Ginoo, linaw nga nagsilaob sa kalayo ug asopre. No, usap po kini ka lake of sulfur diay. Kabalo ba kamo unsa ning sulfur? O mao kini gamit sa atong mga sabon. Pero kini nga elemento masunog kini siya. Ug init gani kayo kini siya. Matod pa sa Wikipedia, ang lain nga name sa sulfur is brimstone or burning stone. Kini nga elemento, moinit kini ngadto sa 444.6 degrees Celsius. Init kayo. Unya baho pa gayud kini. Matod pa, makahilo kini sa imong respiratory system. Maglis ka ginhawa, ma-irritate imong diani ug mag-ubo-ubo ka. So kung ma-impyerno ka, mao kining mabati mo. Pagasunugon ka sa kalayo pagkatapos maglisod pa ikaw og ginhawa. Kay kini nga lugar dili lang ni lake of fire, kundi lake of sulfur kini siya. Ug kana pud nga sulfur gabagabaga, gakalayo-kalayo. Tinuod ba gayud kana nga mahitabo sa malabot nga panahon nga ang Dios mosunog sa daotan pinaagi sa kalayo ug asopre? Oo, tinuod. Gani ang Sodoma ug Gomora, gipa una-una og experience sa Ginoo sa kainiton, sa kapait sa pagkasunog sa kalayo ug asopre. Ingon pa sa Jude chapter 1 verse 7,
Sa ingon usab ang Sodoma ug ang Gomora ug ang silingan kalungsuran nga sa samang paagi na nagpatuyang sa pagpakighilawas ug sa dili kinaiya nga kaulag. Nahimo silang mga panig-ingnan pinaagi sa paghiagom sa silot sa kalayong dayon. Abi ninyo ang Sodoma ug Gomora tinuod gayud nga nagsilaob kini sa kalayo ug sa asupre. Adunay usa ka tawo nga maalamon mao kini siya. Usab man kini ka pastor, niadto gid siya sa site sa Sodoma ug Gomora. Iyahang gilantaw ang place, nakita gid niya nga ang usa ka lugar karaan nga syudad. Pagkatapos ang mga buildings, tanawan ninyo kini nga picture, porma kini og city. Unya nay mga abo-abo, unya daghang mga brimstone, daghang mga sulfur aning lugar. Why laing lugar makaigsunan nga daghan og brimstone maulan kini nga lugar. Apan ngano ka? Kaya ang Dios niya ng lugar nagpaulan og kalayo og asupre gikan sa langit. Isip usa ka panig-ingnan kung unsaon sa Dios pagpaanto sa mga tawo nagkakinabuhi sa pagpakasala o pagsulay sa iyahang mga sugo. Ikaduha, ang infierno usa ka lugar diin ang kalayo dili mapalong. Ingon pa sa Marcos 9:43, kung ang imong usa ka kamot mao ang makaingon kanimo sa pagpakasala, putla kini. Kay maayo pa kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan pungkol kay sa may duha ikaw ka mga kamot apan igabanlod ka ngadto sa infierno sa kalayo nga dili arang mapalong. Sa ingon sa pulong sa Dios, kalayo nga dili arang mapalong. Ang yawa ug ang mga demonyo adunay gahom. Apan dili sila makabuhat og tubig sa infierno para ipalong sa kalayo sa infierno. Ngano man, kay mas gamhanan ang kalayo sa Dios kaysa ilahang gahom nga maghimo sila og tubig para ipalong sa kalayo. Ug tungod kay ang kalayo dili man mapalong, ang imong pag-anto sa infierno dili usab mahunong. Ug mao kini ang atong ikatulo nga puntos. Ang infierno mao ang walay katapusang silot. Ingon pa sa pulong sa Dios sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 46, og sila mamahawa paingon ngadto sa silot nga dayon apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing dayon. Ang mga dautan aha padulong sa silot nga dayon, sa silot nga walay hunong. Ingon sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 41, uni ang hari si Kristo Jesus kini magaingon kanila diha sa iyang wala, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. So, ang mga tinunglo, ang mga dautan, moadto sila sa silot nga walay paghunong uban sa yawa o sa mga demonyo. Sa pagkatinuod, ang infierno sa sinugdan gibuhat kini sa Dios alang sa yawa o sa mga demonyo. Apan naay mga tawo nga ang ilahang kinaiya demonyo naman sad. Busa ang Dios maglabay kanila sa infierno usab. Ug maganto sila sa infierno sa walay katapusan. Unsa man kini kadugay? Nakoy kaila nga nag-quarantine sa sulod sa 14 ka adlaw. Ako nasayran nga halos tag-adlaw sige siya og tawag sa iyang mga kaila. Dugay kayo mahuman ang 14 ka adlaw. Na siya gusto buhaton ingon niya, na siya gusto buhaton apan di niya mabuhat. Kinapriso siya di adto. Unya namatay pagid ang iyang amahan ni anak nga si Mana. Gool, lonely, ug sige lang siya hilak ni atong lugar. Dugay kuno kay mahuman ang 14 ka adlaw. Pero makaigsunan, 14 lang galing na kaadlaw. Ang infierno walay katapusan. Sunugon pa gayud ka di adto sa kalayo o sa asupre nga gabagabaga. Mahuman na lang ang 5 ka bulan, naalang yapon ka sa infierno. 1 ka tuig, naalang yapon ka sa infierno. 10 ka tuig, 10,000 ka tuig, naalang yapon ka sa infierno. Magsigilang ka hila, magsigilang ka og singgit. Mahurot na lang imong tingog og hinilak og sininggit. Naalang yapon ka sa infierno, mahurot na lang imong mga luha. Apan naalang yapon ka sa infierno. Pait magpaabot, hastang kapuya gayud magpaabot. Apan mas sakit ug mas pait kung kabalo ka nga wala na kay paaboton pa. Muhangyo ka sa Dios nga usabon ang iyang desisyon, magbinuotan ka kuno hay aron usabon sa Dios ang iyahang desisyon, magpakiluoy ka panmaysonan. Final na ang desisyon sa Ginoo. Naana ka sa hell,
di nakapwede ilangit pa. Kay humana mo gisayangan ang imuhang chance dire sa kalibutan nga dawaton ang Dios. Naghangyo ang Dios sulod sa imong 50 ka tuig, 60 ka tuig, 30 ka tuig dire sa kalibutan nga dawaton nimo siya. Apan gahi ka man gayon mo sa ang Dios, mo imperno ka nimo sa walay katapusan tungod sa imuhang pagsalikway kaniya sa imuhang 50 ka tuig dire sa kalibutan. Karon matamis og halapad og dako kayo ang gugma sa Dios. Ingon pa sa kanta, kung tinta ang kadagatan ug papil ang kalangitan, bisan tanan makasulat ug lumaigo sa tanan. Pagsulat sa Dios ng gugma, kulangon ang dagat ug ang langit di paigo bisan kini halapan. Apan sa impyerno wala na. Walay bisan gamay nga gugma sa Dios sa impyerno. Walay bisan gamay nga kaluoy sa impyerno. Ang naa sa impyerno puros lamang kasuko sa Dios kanimo sa walay katapusan. O dili nagig kana mausab pa. Ayaw ka mo og tuo sa gaingon nga pwede pa ka malangit kung ikaw ampuan sa imong mga parente dito ibabaw sa kalibutan. No. Kung naana ka sa impyerno, ingon ang pulong sa Ginoo, humana ang hukom, human ikaw mamatay, humana ka hukmi. Matud pa sa Hebrews Kapitulo 9, versikulo 27, ang tao gitagan na mamatay kausa lamang. Og human ni ana hukom, human sa kamatayon largo ka hukman, langit, langit, infierno, infierno, di na mausab pa kay human ang hukom. Ayaw gayud pagtuo nga pinaagi sa pagampo ikaw nga na infierno, malangit pa. Kung basahon ganin nimo ang Lucas Kapitulo 16, usa kini ka parable, usa kini ka storya mahitungod sa taong dato ug kang Lazarus. Si Lazarus ni padulong sa sabakan ni Abraham, ang taong dato ni padulong sa infierno, sa Hades, sa hell. Og kabalo mo unsay request sa taong dato ngadto kang Abraham, Abraham, ipaadto in town si Lazarus dito sa akong 5 ka igsuon aron dili sila makaanhi aning lugar nga akong giantusan karon. Ingon ni Abraham, naa na didto ang mga propeta o si Moses. Kung tanawon niyo ba ang istorya, ang nag-ampo mao ang na-infierno para sa mga tuwa pa sa kalibutan. Dili kay nag-ampo ang mga naa sa kalibutan para sa mga na-infierno aron nga sila malangit pa. Wala na sa Bible. Ang nasa Bible di ay mao kini, katong ato mga lulog-lula nga tuwa na sa infierno nga wala ang dawat sa Ginoo, unta no nagdawat sila sa Ginoo. Kung naa na sila diadto karon nga takna, nagaampo sila sa Dios nga Amahan. Untay paadto nimo si alagad aron sultihan sila sa pulong sa Ginoo. Sila mo'y gaampo para kanato. Nganuman, kikabalo man sila nga napatay chance nga dili ta maadto sa infierno kaysa nila. Kay sila wala na gid sila chance nga malangit pa. Kabalo na gid sila nga bisan ampuan nimo sila o baka sila magampo para silang kaugalingon para malangit sila, wala di na ginadawaton sa Ginoo. Busa, ayaw pagsalig nga moingon ka, okay ra nga dili ko magdawat ug mag-alagad sa Ginoo karon nga takna. Kay akong mama ug akong papa mainampuon man, ampuan ra ko nila, sayop ka na. Bisan pa og tibuok nilang kinabuhi, magsige sila ampo para maluwas imong kalag, dili na kana mausab ang imuhang destinasyon, ang imong sitwasyon nga ikaw naa sa infierno na. Di na ka mabunlot dito. Busa, ayaw pagpaulahi. Do not be late. Ingon ang pulong sa Ginoo, Isaiah 55 versikulo 6. Pangitaan ninyo si Jehova, samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya, samtang anaa pa siya sa duol. Samtang may chance, may oportunidad ka pa nga modawat sa Ginoo kay buhi pa ka, dawata na o pangitaan na ang Dios. Ayaw pa abutang nga ikaw mamatay na, wala na kay chance. Matod pa sa Ecclesiastes, wala na'y buhat sulod sa lubnganan. Ayaw pa ulahi ang kamatayon, dili magsaba kung kanus ka kini moabot sa imong kinabuhi. Basin kinikapot niya na mapadulong ikaw sa infierno. Ikaapat, ang infierno usa ka supernatural nga kalayo. Ingon pa sa pulong sa Ginoo sa Revelation chapter 20 verse 10, ug ang yawa nga nagpahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre. Diin atuan na ang mapintas nga mananap ug ang mini nga propeta. Ug didto pagasakiton sila sa adlaw ug sa gabi hangtod sa kahangturan. Tan-awa na gud kana.
ang yawa og demonyo, di ba, di espiritu? Apan nga nung mag-antos og masakit man sila sa inferno, nga espiritu man sila, dili gid sila masunog sa kalayo. Pero ang reality is mag-antos sila sa inferno nga kalayo. Nagpasabot kini nga kalayo, dili kini iyano nga kalayo sama sa tong kalayo nga kahoy rin masunog. Kini nga kalayo is literal pero supernatural kini nga makasunog kini bisan espiritu. So magisonan kung maimpyerno ta, masunog ang ato ang mga unod, magbagabaga ang ato mga unod. Problema ra ani kay dili ta mamatay, kay bag-ohon sa Ginoo ang atong lawas taga adlaw aron dili ta madugta. Kung magdugta ta, mahunong naman atong pag-antos. Masunog ang ato ang lawas, masunog pod ang ato ang kalang. Mao na nga sakit ihod kayo sa infierno. Muna ingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo Kapitulo 13 bersikulo 41 to 43, bersikulo 42 lang, ug ilang igasalibay kini sila ngadto sa hudno nga magadilaab. Didto ang mga tawo managpanghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon. Muhilak ug magkagot. Nautan ko sa inyo ha. Nganong muhilak man? Of course, kay sakit man kayo gayo. Nagsighilak. Walay katawa sa impyerno. Hilak. Magkagot usab sa ngipon. Nganong magkagot man tao? Ikaw be, nganong magkagot man ka? Magkagot ang tao tungod kay mao kini rason. Nasakitan ka ug suko kayo ka nga nasakitan ka. Busa magkagot ka agay kasakit kana bitaw mapandol ka. Suko ka unya nasakitan ka. Agay, no? Sa mo na magkagot ka. Sa inferno, magkagot ka. Kay gina sunog ka sa Ginoo sa matag adlaw ug gahangyo ka sa Dios nga bag-ohon ihang desisyon kaloy-an ka apan mingon ang Ginoo no. Bosa ang imong pagpakiluoy mahimong kasuko batok sa Dios. Ha, Ginoo ikaw jud. Mag-ana ka sa Dios. Kay di na gid mausab ang desisyon nga ikaw iyahang luwason. Kay ang pulong sa Ginoo gasulti ang pag-antos mo walay katapusan. Ikalima, kitawag kining kangit-ngitan sa gowa or outer darkness. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo 8:12, apan ang mga anak sa gingharian pagaabugon ngadto sa labawong kangit-ngitan sa gowa. Dito ang mga tawo managpanghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon. Kangit-ngitan. Sulay ka ng ibartulina ka, para kag hopeless kayo. Masakit ang kangit-ngit, hilabi na kung sunugon ka. Mao ni ang lake of fire. Ingon ang uban, mao kini ang black hole, wala kita kabalo pero I think more than black hole kining lugar, ang lake of fire. Ikaunom, lugar kini sa mga ulod nga dili mamatay. Ang atong mga ulod sa kalibutan mamatay mo kung pisaon mo, pero sa infierno bisan pagpisaon mo dili gyapon mamatay, bisan pagsunugon mo dili gyapon mamatay. Ingon pa sa Marcos 9:47, ug kon ang imong usa ka mata maoy makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita kini. Kay maayo pa kanimo nga magasulod ka sa kingharian sa Dios bisan usa na lamang ang imong mata, kaysa may duha ikaw ka mga mata apan igabanlod ngadto sa infierno. Verse 48, diin ang ilang ulod dili mamatay ug ang kalayo dili pagapalungon. Ulod nga dili mamatay mao kanay usa sa mga mopaanto sa imuha sa infierno. Kalayo, asupre, din ulod nga dili mamatay. Mangutana ko sa inyo ha. Nganong ulod man ang gigamit sa Dios para paantuson ka sa infierno? Nganong dili man uk-uk? Nganong dili man bitin? Nganong dili man dinosaur aron dako usog kayo, King Kong o bagkaha mga higante? Nganong ulod man ang gagamiton sa Dios para paantuson ka sa infierno? Kay ang ulod gasimbolo kini o kamatayon. Sunugon ka sa Dios sa infierno o butangan ikaw og daghang mga ulod gayod aron ipakita kanimo nga ikaw patay. Ang ulod mo agi di sa imong mga kauganahan, imong kaunuran, sa imong gawas sa imong mata, mo gawas sa imong ilong, sa imong baba, wadto sa imong utok, sa imong pinakasulod. Masunog susama kanimo apan dili kini mamatay. Kay pabati kanimo sa Dios nga ikaw patay. Gitawag kini sa pulong sa Dios ang imuhang kahimtang ikaduha nga kamatayon. Mao kini ang infierno. Ikaduha nga kamatayon. Makita mo ba? Layo ka sa Dios.
Layo ka sa mga minahal mo. Pagkatapos ginasunog ka, mangit-ngit. Ang imong kalag ginasunog. Wala na kay paglaong mamalangit pa. Pagkatapos giulod pa ka, maglisod pa ka o ginhawa. Ang imong utok, ang imong tanan ginasunog. Wala gigbisan gamay nga kalipay, ni gamay nga comfort sa inferno, ug mahitabo ka na sa walay katapusan. Ayaw ing taon tuguti nga maimperno ang imuhang persona. Kinsa di ang maimperno? Ingon ang pulong sa Ginoo. Revelation 21 verse 8, apan sa mga talawan mga lagad sa Ginoo, talawan mabarug sa kamatuoran, o sa mga dili matinuohon, dili mo tuo sa Dios, dili mo tuo kang Kristo Jesus isip Dios o manluluwas, o sa mga malaway, alang sa mga mumumono kiler, o sa mga makihilawason, o sa mga lumayan, o sa mga magsisimbag Dios, o sa mga tanang mga bakakon, o ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao kini silang maimpyerno, ang makasasala. Gugma ang Dios. Dili niya gusto nga ikaw maimpyerno. Busa si Kristo Jesus nagpakamatay sa krus, gikuha niya ang ato mga sala, gibayran niya kini pinaagi sa iyahang kinabuhi ug kamatayon. Gusto ka bang maluwas gikan sa infierno, gikan sa kapungot sa Dios? Pagampo niya nga pagampo karon nga takna. Ginoong Diyos, gidawat ko ikaw. Isip akong Diyos o manluluwas. Pasayloa ako sa akong mga sala. Hinluy ako pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus nga giula dito sa krus. Ginoong Diyos, salamat sa imong gugma. Karon nga takna, ikaw akong gidawat. Isip akong Diyos o manluluwas. Karon nga takna, giablihan ko ang akong kasing-kasing. Ginoong Jesus, sumulod ikaw diani. Karon nga takna, ikaw ako ng Dios, ug ako imuha ng anak. Inigbalik nimo, uban ako sa langit. Nasayod ako niana, kay nahigugma ikaw kanako. Sa ngalan nimo Jesus, Amen. Kung imo ka nang iampo sa kinasing-kasing gayod, ingon ang Roma Kapitulo 10, versikulo 13, si bisan kinsa nga nagatawag sa ngalan sa Dios maluwas. Kung karon nga takna imong tawgon ang ngalan sa Ginoo sa kinasing-kasing gihon, ikaw maluwas. Gikan sa kapungot sa Dios nga mao ang impyerno. Dalaygon ng Dios. Kung gusto pa kamo maminaw og mga leksyon mahitungod sa pulong sa Ginoo, please follow my page ug lantaw usab ang mga videos nga akong gihimo sa milabay nga mga semana. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Ginoo.